Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaaw. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Dani. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, kung mamahalin mo lang ako. Kung nalalaman mo lamang. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasagan nga, Dani. Kani, angayan ko ini? Okay ra. Sige man akong ingon nga okay ra, uy. Nganong ako mas nimong pangutan-on. Nagbaho bito kong uwi kalibuto ng mga dress-dress bito. Tanawa lang kung angayan bako. Angayan magkatanan. Ay, naglibog na mahinong kukunsay akong isulob ani, uy. Ngano mabalaka man ka. Kung mahal ka ni Boyet, ay hindi na mo matter, bisig ko sa paisulob ni mo. Mayuha mo tambag sa way uyab, ah. Wako'y plano mag-uyab-uyab, no? Kaya di ko gusto mangitaglabad. Ay, Nek, saman. Di gud mi makaapo anin ni mama ni mo. Ha? Ngano ka pa, uy? Kalit mo nagagagis ko tog apo di, ha? Ay, 32 na biyakan na. Nya, wa pa yung kay uyab. Pa, bisan pag makauyab ko, di man gihapon mo makaapo ni mama kay maglaki ako uyab mon, babae man. Nak. Dan, anya ba? Mag-bar mi ni Buyet? Kuyag ta ha? Di ko uy. Imukol ko ni mong third wheel. Mauto place pa lang ko. Di liki, promise. Siguro gid ko nga malingaw ka. Sige na ba? Kuyag ta ba? Sa mukha ganin mo eh. Sige na lang, good. Palagi si Ella lagi. Ingon mo to siya nga, muapas na siya. Basig ba daw nga to din eh? Masinsan. Awan sa man, suda na lang inato. Sige. Mag-order ko drinks. Hain naman ni si Ella. Uy, medyo lipong na ba ako? Di usad siyang reply. Nawag na eh. Hello? Hain naman yung taon ka, uy. Sorry, gid ka ay di siya ko makaapas. Gihatagan kog deadline ni boss. Nag-overtime kog ahad. Na, yun saan man eh. Muli na lang miyan. Ayaw, uy. Mag-enjoy na lang mo diha. Pagbanding mo si Boyet. Magpadool lang ko ni mo ha. Dali. Hey, di naman mo apa sa ila. Lain yung kitarang duha ko niya. Lagyo kita. Kitarang duha nag-uban. Sige, sige. Uy. Nasama ka? Itukan mo gugunin mo. Abi na mo. Guwapa ka. Naugon na kayo. Nagtinumboy ka. Dani. Buyet.
Kalabat sa kong Kisam ni. Kisam ni nagkakus na ko. Buang ka! Okay. Oh. Ano ako din ha? Ha? Imo ning bay? Oh. Wala ko kayo nung ano. Ubog na kita gabi, Igon. Kinuo ko. Kay. Muli na ko. Ito sa maway. Ugoy. Dili ko gusto mahibaw sa Ella bahin na ni ha. Nakasabot ka. Nagsigig pa na huwag sibuyat na ako. Gusto may tuyo ani niya. Bahala sila. Dili ko motubag. Dani, sultihan ako ko sa tinuod. Nagkabantay ka nga may babae si Buyet. Wa man. Huwag ka makabantay nga naa siya kachat-chat atong nag-inom mo. Sugat pagod ato, nakabantay ko nga murag cold, nagit kayo siya na ako ay. Ella, nag-overthink ra ka. Ay, kabala ka. Okay ra mo ni Boyet. Nagkibuwag naman ka ni siya na ako. Unsa? Dan, kung mangita gali si ma'am na ko pa, inahang nag-CR pa ko ha. Thank you. Hindi ko lagi to si Ella. Uy, hala. Dili ka siya mabdos. Unsa? Magpiti ko? Oh, para sigurado. Kay, sige ka kagsuka. Oh, pero mahatlok man ko. Ay, kabala ka. O bananti ka. Oh. Anong gihatag manini mo na kung ikaw may magpiti? Ingon man ka nga ubanan ko nimo. Mong dungani ko, pagpitisad. Ha? Oh, sige, good. Okay na. Paboto na lang ako sa resulta. Si Ella kahit taon. Ay, di lang uta siya mabdos kay buwag na ba silang buyet. I-check na lang ako kung piti. Oh. Positive? Oh. Mabdos ko? Ngano? Narin nahitabo siguro nimo nga wa ka musultin ako. Wa, uy. Kanya, nganong mablos man ka? Ang imo, onse resulta? Wa, negative. Kinuo ko. Mabdos ko. Onse may buhaton ako, ani. Dani! Oh. Buhat ako! Nganong ni amang ka? Gusto kong mag-istorya ni mo. Nahinomdom na ko nga, may nahitabo na to. Naibaw ko. Kay mabdos tong buanga ka. Mabdos ka? Lah, mahimo na di kong umahan. Dili. Tungod kay ako ni ipakuha. Ayaw, oy! Ayaw pagbuot. Kasamok ba ni mo? Dani, mahal ka. Unsa? Nabuang na ka? Oo, mo. Ha? Pagurya-gurya pa ka, Dani. Pero ikaw na mo hinungdagan na kigbuwag si Buyat ako. Dili. Dili na tinuod. Abi ba na kong tumboy ka? Ha? Nagsulti ka kas tinuod nga nada kay gusto ni Buyat. Ikaw may gusto na ko. Dili si Buyet. Kalimti nga amiga ta. Kay giluod ko nimo. Giluod ko ninyong duha. Dani. Ayaw pagduol ako. Ikaw may nagguba sa akong kinabuhi. O gayon pakita na ko hangtod sa hangtod. Lagi kitang tinatanaw. Wa ko'y laing mabasol.
Si Buyat ragyot. Kay tungod niya, nawa na ko ang tao nga akong gimahal. Og nataw ang bata nga wa ko batia o gugma, bisag gamay siyang amahan. Pero bisan pa man, padayon ko nagpakalig-on. Dinhi na lang kutob, ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.